So, hi! Hello! Good morning! So, for today's video, banonta mo sa pagpanggawas na mo ni Karina og kay palitan daw ni sa og sapatos kay ang niyang sapatos kuan na ba? Gagmay na. Bago pa gipalit sa iya ang papa to sang mag 2 months pa man siguro ni palitan na pud sa o baga nga medyas di na kasigo kasinan kang ilang medyas din hinang naingon og hampilo. So mag-ilis ako, ilisan sa puna ko akong bahandi karon manglakaw nami kay karon oras alas 3 na sa hapon. O pa may pagmatapos ako ang bahandi gud ang ipakaon. Langga. Yes, langga. Sleep. Mag-upay kang mata, guys. Sleep na ka? Say hi, sabi. Hi. Say good morning. Say good morning. Say good morning. Gingon, I go outside. So, maghikay na mi. Karon human mi ani amo ang larga karon. So, see you later, guys. So, padulong nami sa amo ang atuan. Sa shop nga amo atuan. So, see you later, guys. Kaya tugnaw kayo, ha? Nakapalit na mong langga og shoes. Wow! What is that, na? Ha? Paya kanya nakakapalit og sapatos iya ang mama lagi. Hi. Langga, paabot ta diri sa gawas sa imong amahan day. Pauli na mi. Mga bayot. Napaabot akong bana kay digyas kayo. Oh. Digyas kayo kay snow. Tawan niyo. Lapo kayo. Digyas ni siya. Oh. Ako raw sara. Slowly. Digyas kayo. Ako raw sara kay digyas sa imong sapatos. Why is fight? So, nanami diri sa balay mga bayot. Agay! Nadula akong anak. Oh. Si hi na. Nadula akong anak. Nga, lukso-lukso. Lukso-lukso siya sa iyang luksoanan. Mo na to, nakapalit din may sapatos sa akong anak. Usa ka boots, o usa ka fashion shoes, o usa ka pangbalay nga sapatos niya. Then, napalitan na ng pinamo og medyas. Dayon, kuan magwantis. Pang bata. Kay, kuan. Tugnaw na. Mo lang niya ko ang kaganahan nila din kay. Yes, langga. Milk man dayon. Where you go? So, moto. Wa pa may tulog ni Karina. Alas 3 na sa kadlawon. Tawa kong anak, gadula pa. Okay ra ka, day? Gadula sa iyang bagong dulaan, oh. What is that, na? Open. Tama na po nagbuntagan eh. Di man ni matulog. Tama alas 7 sa buntag. Kuri-kuri pa man yun. So mag-alas 3 na diri sa buntag. Wa pa natulog akong anak ko. Gadula. Pagkadihapon siya. What is that, day? No. Say hi. Say hi na. Hi. Very good. What you like? This one? Only one, ha? Gipalitan ko sa akong bana og kuan. Extension sa kuko ba? Nang kuko nga mura kada kabaw.
Ngayon po sa kong anak dulaan. Dan iya ang putol-putulon. First time ni na akong iya kong gipalitan na ni nahibong ko ato sang adlaw. Hingan siya nako og kanang ganahan ka ni. Then nasya ko kay pila na mi katuig atipon karon pa ko niya gipalitan og extension sa kuko. Murag yasula na ni siya nang sikog ingog magpamanicure ba. Manang miningon si huna siguro niya kalas ka kwarta. Ato na lang ng extension na imong kuko aron di nakasig paingog manicure. Dayon, dato nakapalit kimig sapatos sa ako ang bandi. Imbes ang sapatos nga ang paliton usara kapar. Palitan niya tulo kapar. Hindi lang po kumubalibad oy kay ako na guning anak. Oh. Ako na guning anak mo gipalitan, gawas og ako mo'y palitan niya basta ako gani basta ang ako ang mga gamit di paguba wa pa na unsa sakto pa di ko palit. Mayroon kog na apong magkoy gamit gud. Dayon nakita siya og kanang sapatos ba nga Gucci. Yun siya og ganahan ka na. Kog dili ko dili sa karon anha na. Bilib lang gid pug kay kuan niya ako ang iya ipabutang sa iyang kuko. Come here. Tawag ko na oh. Iya ipabutang sa iyang kuko ng extension. Baling anak. Bawa na ning anak ko. Pwedeng lipayang nakabutang na sa extension. Kuan kanang kanilang ako ang mga kagupa. Bilib lang kay kukay. Og unsay gusto gid sa ko anak i-provide gid nila tanan. Mura gyud nakanindot sa mga Armenian kay dili niya pasagdan niyang pamilya. Unahon gid niya ang pamilya kaysa barkada. Unahon gid niya og pahimutang ang iya ang pamilya kaysa mag lakwat siya. Ay kanilang gadpod ako ang kapital sa kinabuhi. Nasa barkada pero di gid parehas atuwa ba nga matulog sa laing balay, mag-inom di na muli. Og muli magani hubog then manumbag, maoy siya dili. Daghan is lag-im nun pero di sila mga hubog. Dayon. Giganahan kay ko sa sapatos nga gipalit sa akong bana barata mo kay mga sapatos diri sa bata tag ang usa nga among napalit $15. Dayon ang usa, 20 man siguro to. Dayon ang usa, $10. Ang pangbalay nga sapatos mo oy tag $10. Tawa. Yan ako nakasuot. Oh. Langga. Mommy. Giwit-giwit ka. Dayon mo na to. Dito may ganina sa tindahan. Kanunay kung nagunit niya kay danlog kayo. Gumikan sa snow ba? O di ka manggunit, mahapla juga. Maingon juga baki din ha nga nahilig sa. Langga. Stop shouting. Sige panawag. Dayon, ang kaganahan lang nako ani ako ang mga kagupa din hikay. Magunahon na gid pa. Dayon kani pud ako ang kapikas kinabuhi. Magunahon pud siya nako. Daliman kang bisag na ni siya sa trabaho manawag og maingon og nang inom kag tiya ina na ba sobra na kayo pero ganahan jud pud ka kay kanang manggihuna-hunaon ba. Mong tanaw ka nang namisulod ni Karen diri sa kwarto, may unsay gusto nimo. Magpatim mo inom ba kag kape, mainom ba ka og juice. Then hatdan jud ka anak niya din sa kwarto. Mo lang gid akong kaganahan ani niya kay responsible nga pagkabana. Mora gyud ni mo nang daghan kaayong ambot lang ka sa uban pong mga Armenian. Basta sa ako lang na kuanan diri bitaw
kanang na-discoveryhan. Ang mga bana din himay gud mo kuan mo atiman og kasawa. Ambot lang ka sa uban basta ako ang kagupa. May gud sa mo atiman. Unsa man na day? Asa na po ka mo adto? Tuwad-tuwad na yung sigbin. Kay kuan, oh. Ambot pa ni anak ka, oy. Labi-labi to kay kuan. Kami sa gabi, ali sa gabi. Ali sa gabi. Say hi, sabi. Hi. Say how are you? Say, how are you? We go sa water. We go to see. Mia. We go on. We Di ba pareho color, no? Ihaya ra mo ba, ne? Kanta siya. Daddy. Hi. This is you boys. Hi. Baby shark sa, no? Baby shark, mommy shark, daddy shark, papa shark, papa shark. Very good. Bye. Count sabi. Count sa 1. 1. Oh, eh. Wala. Mara to. Nagtuwa do siya po din pakubos na ko. Gahina-hinay ako tingog kay natulog na ako ang bana. Unya sa pikas kwarto natulog na pud akong brother-in-law. Sa pikas kwarto natulog na akong ugangan. Mo nang hinera akong tingog kay unya og kuan ba. Matingala silang kisay tabi-tabi nga nang ang Karen nga tingog okay ra kayo. Pero ako matingala sila og kinsa ako ang kaistorya narong orasa. Mo tanan nila kisay ang kaistorya. Mingon din na sila. Pero ako ang bana, ako kay ni siya pagsalig na ko eh. Kay sinan kang butan ba kahit ang pagka babae. So that's it guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye bye.